Ng pagbasa, si San Pablo nagpunting sa kinaiya nga angay pagabatunan ngadto sa mga taga-Corinto. Ingon man kanato mga sumusunod ni Kristo. Unsa man kining kinaiya ha, ang kinaiya sa pagkamapausanon, ang kinaiya sa pagpaubos. Nganuman tungod kay wala kitay angay ikapanghinambog kay ang tanan nga atong natagamtaman nga maayo iya sa Ginoo. Wala kitay angay ikapasigarbo tungod kay ang mga maayong butang grasya nga angay natong pasalamatan sa Ginoo. Ug siya dapat ang atong ipasigarbo, dili ang atong katakos, dili ang atuang kaugalingon. Kay kung ang kaugalingon atong ipasigarbo, then atong gilimbungan ang atong kaugalingon. Busamingon si San Pablo, dili angay nga ikapasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tawo. Ug wala untay maglimbong sa iyang kaugalingon. Ang pagpasigarbo sa Dios mao gayud ang matuod nga kaalam. Ug ang tao nga nagpuyo o nagkinabuhi niini maalamon. Ang tao nga maalamon mamati gayud sa pulong sa Dios ug magtuman gayud niini maningkamot sa pagpuyo niini ug mapuno gayud siya sa panalangin o grasya nga ipabuhagay sa Ginoo ngadto kaniya. Sama sa ebanghelyo karon nga atong nadungog, ang pagpamati, pagtuo ug pagsalig ni Simon ngadto kang Hesus maoy nakapabulahan kanila. Unsa may nahitabo? Si Simon gikapoy na pag-ayo, tibok gabi silang nangisda. Uban sa mga kauban, apan wala sila nakuha. Ug sa may gingon ni Jesus, itaktak kanyang pukot ug makakuha ka mo og daghan. Kung si Simon wala pa namati ug wala pa mituo kang Hesus, dili sila makakuha og daghang isda. Pwede man mayon si Simon nga, kapoy na kaayo Lord, ugma na lang. Kapoy na kaayo, ugma na lang mi mangisda. Katulugon na mi, wala mi tulog. Wag mi kakuha. Samot na karong buntag makakuha pa kami. Pero sa may gibuhat ni Simon, mituo ug misalig sa kang Hesus, namati siya sa mga gisulti ni Hesus ug nakakuha sila og daghang isda. Ingon ana usab kita, mabulahan gayud kita kun atong gamiton ang kaalam nga gihatag sa Ginoo kanato. Dili ang kaalam sa kalibutan. Mao nang maningkamot kita sa pagpaubos. Because humility is the beginning of wisdom. And wisdom helps us to transcend worldly things and acknowledge that every good thing comes from the heavenly King. Again, humility is the beginning of wisdom, and wisdom helps us to transcend worldly things and acknowledge that every good thing comes from the heavenly King. Pero kung ang kaalam sa kalibutan mo ay ato ang ipatigbabaw, dili kita makakita o dili kita makasinati sa mga milagro nga gihimo sa Dios kanato matag adlaw. Pero kung mamati kita sa pulong sa Dios, mutuman kita sa mga pagtulunan, mutuog musalig kita kaniya, then mabulahan gayud kita sa mga grasya nga iyang gipabuhagay diha sa tagsa ka kinabuhi. Ug hinaot unta makigsunan ko ni Kristo nga sa atong pagpadayon ng santos nga misa, atong pangayon sa Ginoo ang grasya sa pagkamapaubsanon. Aron sa ingon, atong makita ang mga butang nga gihimo sa Ginoo kanato, mga maayang butang nga iyang ipatagamtam kanato. Hinaot pa unta.